Gilauman sa Bangko Sentral ng Pilipinas kung BSP nga mas mopahinay pa ang inflation rate sa buwan sa Hulyo nga posibleng moabot lang sa tali sa 0.5% hangtod sa 1.3%. Kini mas ubos kumpara sa 1.4% nga natala sa Hunyo ug mas ubos pa sa 2% ug 4% nga target range sa economic managers. Matud sa BSP, ang musaka nga presyo sa karne, utanon, kuryente, lana ug ang paghinay sa balor sa piso mahimong makahatag og pressure sa presyo. Apan gilauman nga makabalansi niini ang padayon nga pagkunhod sa presyo sa bugas nga resulta sa mas ubos nga taripa sa imported nga bugas. Ang piso may paluya gikan sa 55 pesos og 70 centavos ngadto sa 58 pesos og 32 centavos kontra dolyar. Sa niaging mga buwan, ang maayong inflation trend nagtugot sa BSP sa pagputol sa interest rates sa duha ka higayon karong tuiga nga may resulta sa 50 basis points nga pagkunhod. Ang benchmark rate karon nagtindog sa 5.25% o gilauman nga mahimong adunay laing rate cut sa sunod nga policy meeting sa Agosto 2025. Kini sa Idol Kenny sa 93.9 IFM di kapugan sa paghatod sa mga nag-unang balita. Tatak IFM Balita.